Mga igsoon, one of the deepest question in the human heart is this: unsa may mahitabo nato human sa kamatayon? What happened to us after life? Is death the end? Or is it the beginning of something more? Sa atong pagtuo nga Kristiyano, klaro kayo ang tubag, death is not the end. It is a passage. Remember what Jesus said in the Gospel of today, I am the resurrection and the life. Whoever believes in me, even if he dies, will live. Mga igsoon, ang kamatayon dili katapusan, kundili pagbalhin lang sa laing kinabuhi uban sa Ginoo. Life on earth is temporary. Tan-awan nato ang atong kinabuhi karon. Busy, trabaho, uban sa pamilya, doon natay pangandoy, kalisod, kalipay, pero kining tanan, temporaryo lamang. We are not made only for this world. We are made for eternity. Murag kita mga biyahedor diri sa kalibutan. Ang atong tinuod nga puy-anan tua dito sa langit. Death is not to be feared, but prepared for. Kasagaran mahadlok ta sa kamatayon. Wa man siguro'y wa mahadlok og mamatay, di ba? Nganuman, kay dili man ta siguro unsa mahitabo sa unahan. Pero para sa natong mga Kristiyanos, death is not something to fear. It is something to prepare for. Kung ang atong kinabuhi doon sa Ginoo, ang kamatayon mahimong homecoming. Murag anak nga mopauli sa balay sa iyang amahan. Our life now determines our life after. Importante kayo mga igsoon, unsaon nato pag kinabuhi karon nga maoy magbuot sa atong kinabuhi puhon. Kung kita mahigugma, mapasayloon, mag-alagad, magtuo sa Ginoo, then we are already preparing for eternal life. Pero kung puno ta sa kasuko, sa garbo, sa sala, layo sa Ginoo, hala, hadlukin na. Hope beyond death. Mao ni ang pinakagwapo sa tong pagtuo. There is hope beyond death. Dili lang kay mabuhi ta pag-usab, kundi mabuhi ta uban sa Ginoo. Walay kasakit, walay luha, walay kamatayon. That is the promise of eternal life. Puhon, mao na atong panganduyon. Mga igsoon, ayaw kahadlok sa kamatayon. Kahadluki ang kinabuhi nga way Ginoo. Live each day with faith, love, and hope. Kaya ang kamatayon, dili katapusan, kundi sinugdan lang sa tinuod nga kinabuhi. Amen.